Palangga. Gamay na lang kimbot. We are now at the packing house 1 mga palangga. Ata naabot na jud in town tag binaktas. Mingaw pa. Kay sayo pa kayo. Wala pa na nga naabot ang mga trabahante. Mingaw pa. Alas 7 ang ilang assembly time. Ilahang trabaho. Pero ang ilang showroom is open na. Mga mabulaklaki ng ilang packing house. Atong kauban nagkaluya na jud. Nagkahina. Luya na. Almost mga 5 kilometers na ito napagpasan. 6 kilometers ito napagpasan. Hapit na ta na abot sa mga atong atuan mga palangga. We are now here in Airstrip mga palangga. Matunghayan na natin ngayon ang paglipad sa malalaking ibon. Bitaw. Atong malantaw karon ang paglupad sa eroplano nga nagdala og medisina para pang aerial. Ano pala nga aerial spray para mag-spray sa kadahunan sa mga saging, sa dahon sa saging para maprotektahan ang sakit sa dahon mga palangga. Kaya na ay aerial spray sa ato ang sagingan. Gutom na daw kayo siya mga palangga. Mga nagluya na. Faster! Shout out tayo sa ato ang lovebirds sa Tagko, Mr. and Mrs. Juanito Carredo Jr. Naabot na ito mga palangga sa ato ang landinganan sa dagko nga langgam. Diri nga side. Mara diri. Wala siya diha nga area ang landinganan. Tapos diri puta nga side mo agi. Makita nato diri ang warehouse. La, bitin. Bitin. Warehouse sa Tagnanan Carp Beneficiaries Cooperative. Tapos di ara dili ang engineering section. Tapos masaka kita para sa sa katapadorong sa opisina. Ang isali na abot na to sa ilahang engineering powerhouse. Tapos ilahang budiga toll room o mga unsa pa na diha ana diha office clinic din ang ilang auto shop. Motor pool. Sama mo gikan palengke kasayo. Hey, we are now in Prok 40. Gibiyaan kinagmarites pa. Ginoo. Dong.
We are now here at our street. Oh. Naabot na jud. Para na basa. Bye bye. Kato lang mga palangga. See you next video. Bye bye. I love you all.